Kampo sa mga rebelding komunista dito sa Eastern Samar natultulan sa militar. Nahitabo ang inkwentro. 16 kagituho ang mga rebelde na napatay, samtang 29 ka mga tagas nga kalibre sa armas ang nasakmit. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Kagahapon sa Kadlawon, gipukaw mga molupyo sa mga barangay sa Osmeña, Hikontol, Kabaguan o Hinulaso sa mga buto sa armas. Lakip sa nabantayan ang mga nanglupad nga mga attack helicopter. Giatake o gibombahan sa militar ang kampo sa NPA sa Sitio Itindog, Barangay Osmeña, Dolores. Matod sa mga molupyo nga nabustot ang ilang mga atop, human mahagbungi og dagkong bala. Sa virtual press conference kanihang buntag, ikumpirmar ni Major General Pio Dinyoso III, ang Commanding General sa 8th Infantry Division sa Philippine Army, nga nakabase sa Camp Lukban, Katbalogan, Samar. Nga 16 gyud sa mga sakop sa rebelde ang ilang napalgang patay. Nagtuusab sila nga daghang mga sakop sa rebelde ang samdan pa. Gitumbok ang dapit nga kuta sa mga rebelde nga nagsilbi nilang training camp o gimuanan usab og mga bomba. Iwan na po ng mga kasamahan nila yung mga NPA na namatay. 16 po sila, no? 12 kalalakihan at 4 na babae. Kung ang nasagupan nila hindi bumababa sa 50, ibig sabihin po meron pong mataas na personalidad na nandoon. Maaring during the encounter, maaring nasugatan po siya, nahirapan po siya. NPA po, ano po yan, hindi po nila yan iiwan yung kanilang pinuno. So, maaari silang lumalaban. Nasakmit sa kasundaluhan ng mga armas o mga improvised explosive device kun IED. Padayon karon ng search and retrieval operation sa militar ug nanawagan sa mga rebelde nga samdan nga motahan na lang. Uba ni Clans Gabutin. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.